Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pizza 10 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikasiyam nga simana sulod sa tuig o ikasiyam nga simana gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 44. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Jesus. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus mingon, "Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dul sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa huluganan sa halad ang usa ka byudang kabos ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo.